Big shout out to Mr. Dexter Dael of Cagayan de Oro City. Mayong buntag mga igsoon. Gawens here of Cebuano 123. Karong buntaga na ata karon sa Barangay Pangdan, City of Naga. Aron nga mangapi. Di bita mga igsoon. Aron atong ihatag kaninyo ang update sa Metro Cebu Expressway o kining gitawag nga Cebu Circumferential Road.
Kining segment 3 gibahin na kani siya sa A and B. Unya ang B open na for public private partnership. Ang segment 1 mga igsoon dunay sukod nga 25.3 kilometros. Ug ang segment 2 dunay sukod nga 23.36 kilometers. Ang segment 3 gibahin kini siya sa duha mga igsoon, A and B. Ang segment A, segment 3A 4.3, and then ang segment 3B 4.18. So giingon mga igsoon nga kaning segment 3A naa na sa 80% ang nahuman mga igsoon. So atong timanan mga igsoon ang mga bag-ong kausaban sa Metro Cebu Expressway. Number 1 ang gitason gikan nga rin sa Naga hangtod sa Danao, gikan sa 73 kilometers. Naa na lang kini siya sa 56.9 gumikan kay ari na siya mag-agi sa ubos nga kabukiran sa Naga hangtod Minglanilla.
ikaduhang pagbag-o mga igsoon, ang segment 3 mga igsoon gibahin na sa duha, 3A and 3B. Ang 3B open na for public private partnership, so sama sa segment 1 o segment 2. Amping mo kanunay og hinaot nga magpabilin ka mong mahapsay.